Yes, I love Minsoro. Grabe ka, nice. Nice kayo ang kwan. Nice kayo ang place. Kulba! Kulba kayo, bay! Kulba kayo! Hey! Ni ako karon sa footbridge Minsoro, Manolo Fortich, Bukidnon. Nice kayang bridge. Yeah! Layo asad kay diri. Uy, grabe ka layo. Grabe ka layo as in. Hi guys! Ni ami karon sa Minsoro Bridge. Footbridge daw kun ni siya. Gitawag siya diri og footbridge. No? Footbridge, Tagulan River naman na siya. Padulong ni siya sa Taguluan River. Taas kaya siya nga bridge. Muna sila ang nag-connect diri sa Mantibugao and Minsoro. Hey, suba, grabe. Suba. Grabe eh. Naka-nice ba kayo dito eh? Nice kaayo. Grabe ka nice. Grabe ka nice oh. Tsada kaayo. Nami sa Minsoro. Taguluan River naman ni siya, Taguluan River. Malagi bali ang suba. Din siya. Bali lugar gikuan. Padulong siya sa Taguluan kani siya. Kamaster bay! Master kaayo! Grabe ka master, hala! Hala ka Muni ilang kwan diri, dalan diri ba? Tabo ko nagsuba, hala! Dayaw mo. Grabe ka master! Master kaayo! Mastera kayo, oy, sige na, go! Kaya! Lala, wait up. Gratis. Guys. Wagi na kaya ni Burlok mga uso guys. Lala. Bugi. Lawa kayo eh, katuya-tuya man eh. Tawa din, Mil. Dibling. Tawa dia, kaya makuan siya. Niunong mo siya. Dali, niunong ba? Grabe. Kasi basta makaunong kayo, dapat builo ka, dito kayo. Mo gani. Yan, okay naman. Baka ni mga riders diri oh. Dibling daw. Mga riders diri ba? Tira ko kay ano siya. Mga riders diri ba kulba kayo? Oh! Dito lang. Kulba, oy. Dito. Okay ra dito ba di? Okay ra ba di? Kaya kayo. Wai kon ba di? Wai Experience. kon ba di? Sus, grabe ba? Dito. Along Minsoro. Kuya hawa oy. Dayaw, power kayo ba? Power kayo guys! Power kayo guys! Grabe! Power! Gang!
ganap for today. Nice, there is sa Mensoro River. Permente lang lubog, guys. Sige, ulan sa bukid. Mga lang bridge, footbridge. Here in Mensoro, Manolo Fortich, Bukidnon. Muna diha mga habal-habal. Siya gikan ka sa Mensoro, padulong ka dito. Kana siya, muna na siya ang Sampiano din ha. Sampiano, Malitbog, Bukidnon. Okay. Linaw kayong suba guys, pero sa ilalom ani sulog daw kuno ni kayo. Grabe daw kuno ni kasulog. Ilang bridge oh. Ilang bridge. Nag-shoot. Nagaging bata. Nagaging bata. Sa bridge. Muna lang nagyanan nila. Mensoro connected to connecting to Sampiano, Malitbog, Bukidnon. Okay? Gadagan ang bata. Gadagan ang bata. Nay motor guys, motor gikan sa Sampiano. Nagilusot siya dito o gikan dia o. Kani. Kana. Motor. Na nag-exhibition oh. Nagpa-picture siya, nag-exhibition siya. Nag-picture siyang uyab. Na yung uyab, nag-picture sila. Oh, nag-picture silang dua. Gadagan ang motor. Yan lang yung gipalong niya. Picture siyang uyabo. Nagpiniktsura silang duha. Na lovers kani siya. Lovers bridge ni siya. Bridge in a troubled water. Muna gitawag din na bridge in a troubled water. Trayang uyabo. Picture po dog yapaan po siya. Na yung uyabo nga lalaki naka-orange, ang babae naka-violet. Kasi sila motor. Bigan sila sa Sampiano. Lom kayo eh. No, lom kayo. Lom kayo. Then bridge na rin. Bridge. Nag-exhibition silang dua. Nagkuhan sila. Ako sa ubos guys. Videoan ako silang dua. Kuan siya kanang kuan kay siya nga suboy lom kay siya nga suba tanawa na bes silong suba binaw lom kayo ang bridge to ra. Grabe ka chuy kayo yung mga bata nga naligo na sila agad maligo to matay mga dagko sa ubos no naligo na pa yung mga bata tapos sa ubos diba dagan nga ligo dire ron. Oh, na sila nagluto-luto sila. Nagkuhan sila naglungag sila. Naglungag. Tunduan ka managuyab din. Tunduan ka managuyab tos taas. Picture sila dua. Sada ang bridge din eh. Ako mga kauban na ra. Video sila. Hi John Art. Si Romel hapit malumos. Unsa mo na si
Alvin, ay mo naman syukoy. Uy, Ginoo ko, Lord Jesus. Ala. Naimo siyang syukoy. Naimo siyang syukoy. Gikan siya siyang piano dito. No. Nagkakuan siya sa kuno. Piyaw ka kulba kayo. Kabe ka kulba. Kulba kayo. Di sila mo kuan guys. Di sila mo agi. Minusot sila. Ninaog sila. Ninaog sila. Oh, dyan na itamo rin eh. Nga galak-galak man ka. Dahil nag-ugaw-ugaw sa tinayan, malarina. Kulang. Dapat ka nang mulilak ka ba? Nag ka nang ugaw-ugaw sa kanang kinain marina. Dapat mas iian pa gid ko. Oh, kana sakto gid na. Imo gyud ko ani. Ay, nagdoon ka naman. Tapaas ba to dai? 1, 2, 3, action! Malarina! Oh, dyan ito mo rin eh! Namang nag-ugaw-ugaw. Iyan po yung ko. Malarina. Ha? Ihian ka? Oo, iyan ko. Tumitay mong gahom! Nakay gahom! Di o pa na ako karon malarina. Why di up! Pag-overtime! Lubog kayo nga itong suba! Pabuyagi sila! Pabuyagi! Sige, malarina. Gamitan imong gahom! Kay nakay gahom! Gamitan! Pabuyagan, malarina. Nagsakay siya og gakit. Di ba manghina siya balik? Ikan siya dito. Ikan siya diya na. Nagsakay rin siya og gakit. May mga tao. May mga taong gabaklay. Yo, kayo kulba kayo. Kulba guys, ano? Kulba kayo. Api ka kulba, manaog na siya, manaog. Tuk-tuk kayo ng kuwan. Grabe ka tsada ba eh. Ano ilang kondiri o ilang si tawag gani. Ano siya ang Mensoro. Sila man pwede mo grupo rin. Ha? Hindi, GoPro ba? Grabe ang dalan. Super! Tapol ba kay Charlie oh? Mensoro! Manolo Fortich Bukidnon.